Nya kay desidido naman nga mauli ang akong partner nga si Wangke nga ari ko na may mangagi. So sige mo naman ni diring basurahan eh. Wata ko Wangke. Sa kaning akong tunuban din eh. Kuyawan man tanig. Na ay nagpuyo diri. Puyo diri nga natuog. Wa nagay mata-mata. Ay ta kay gabaan nya ta. Sus. Kapangabadlungon sa diri sa mga nagpuyo. Siguro po ang mga muduaw diri. Yung mga sagbot ila lang sa ipang labay. Usar ba sagos mo labay? Pasti lang. Igunsa ka to na kung kuyuka no. May kuyuka dito. 2011. Mga kuyuka parintiran na namo. Diba nanimaho no? Nanimaho. Mahong iats. Pastilan kalibangan sa din diri sa mga nampak. Nakaday sa ibang lubong diri sa kuan yuta. Nakaday. Kita kuyawan mo ta mag suri-suri diri gunita na tutiil ba. Kaya namdom ko diri itong tuig mo to 2017 diri ko ga selfie diri pastilan selfie pagod pagka adlaw sa na kuan tao mo sa di pagkamatay. Ibot kay tawa mga sagbot to perting labunga. Kini natabunan na diri mga pansyon diri. Lunganan ba no? Pagod siguro ni naduaw. Taod naman eh. Ano sa mga pan. Ato iposa kay may bunga sila nagsitag yaw-yaw diri. Sila gitultulan na sila kung asang ilang mga kuan pa rin ito ng mga bata na natabunan naman eh. Waday kuan diri day kanang general cleaners ito limpyo ba sani siya nga klase sa kuan sagbot. So, diretso mo di lusot. Dili sa ditong papa din ng ikil na gilubong no. Ay pagtungtong di. Naparabay gipang lubong di. Mga bukog na lang siguro na. May uban gi patong-patong. Nasa ubos ba? Kita rin masuk. Hindi patong-patong sila. O, baka na sila kanang alimot eh. Gaba lang. Bukog ba? Ano manungkap dari ano? No, bata na. Landong kay diri ang makapwisto. May dakong punuan sambag og sa kamisay. Labay ni. Bisig mainom pa kag tubig. Diri tag piso. Ako. 1 2 3 4 5. Ako sad kung mamatay ko butangan sa nakong picture. Akong kuan ba ako lapida. Okay. Maka matiguang niya ako pohon. Sila matiguang niya ako magpabilin lang gyapon kong batanon. Mora gyapon akong naong. Bata. Ano? 5 years. 5 years old.
Ara to diri yung papa ni Ikel no. Ay, ano? Hmm. Lingkod sa ta. Huway sa ta. Mura mag kapoy naman sige suri-suri. Kat-kat niya. Sus, ang uban ani gihimong model dito sa buhatanag lapida. Oh, kana siyang diha eh. Siya, mauni siya. Dito sa gawas no. Hmm. May rest in peace. Ikaw ani siya? Elaine Villaflor. Bata pa sana. Kat-kat pa niya. Kanang naunta no sa kanang lapida no butangan og nganong namatay ka unana ba? Ah, labing daya. Anak ka nakay sakit na ba kay sakit kuan, sakit sa atay. Muna siya, no? Di ba nang butangan unta ba kung mamatay ba? Wa naman siguro na bili nang gibutang na kung unsay imong rason nga mamatay ka kay kung mamatay ka patay man gyud ka. Kini siya din hinga black. May gibutang date August 31, 1948. Mo siguro ni siya pag buhat ani. Pag construct ani. Ay numero. Taud-taud na gud ning barangay kaning Carita Cemetery. Ang bench nila ikan sa mga lapida lagi lapida jud kaya ang nagnapay nagkuan ano nag ilubong kuhito na to lubot ani